Katropa mo na ang kudres sa boss. Okay. Indot kayo. Tigod ka mo magmahay kung mo soroy ka mo dire sa laaw. Amo na akong makaupod. Lingaw kayo ari pa dire sa pikas. Di ba? Worth it kayo ang inyo dire pag soroy kung soroy ka mo. Damo kayo sa lato, pwede na kayo makaon. Pagsandal na lang. Sige, labit yun ako. Ay mga katropa, ngayong hapon, nami dari sa laaw. Maunin dari ang laaw, nindot kayo. Naligo mi sa akong mga classmates. Kura man. Ako dagay naligo. Sila kay mga audience na nakon. Okay na. Pagani. Damo kayo sa mga lato ga. Dito ko na daw ko. Oh. Ayun na. Ang lang, dito oh. Uy ko. Sige na kayo, basi mahug. Ay, marao. Kalaw. Ay, sinini. Ako lagi. Pwede manguha ta diri sa lato. Di ba? Ang lato diri sa isla kay Dito. Mana? pangkuha Paabot na diri. Kumana. Or dito sa Cebu kay Paliton. Pila sa Cebu ko yan. Tagjis ang tapos. Kwenchen sumpok. Mga miyaot naman kayo, mga kuna ba, mga laya. Una kay presko. So, dire presko kaayo, Tagjis ang presko tulo sa ka, akon.